tayo ng fishball, guys. Made fishball. So, this one is tamban. Ilalagay lang natin. We're gonna boil it. Kasi the remains lagyan ng asin para maglasa. Now let's get some yung anime magkuhan, guys. Putlon lang siya kay mutubo ra na siya balik. So magbago na pud iyang kuan. Magbago iyang. Pero pwede ra man usahay kay ako maning ginaibot kay daghan na. Kay tuluman ka buok plat among ano na dito pa. So ito na lang siyang guntingon. Pag guntingon na siya, matubo na po na siya balik. So dahon ra akong kaon. Huwag matubo na siya. Tubo na po na siya. Magpapagitran na siya. Ang daming birds. Kasi may kahoy dyan sa baba. Yan yung hamak area ko. Di ako gahamak sa ubos. Nakang hamakanan. Among chicken na white. Dako na siya. Morning payag sa kong mama pag magbahangin sila na may payag dre sa gawas. Our dugi. So this is our payag.
Aw na siya ibatong. Kamatis. Ako'y baligya na ang imong mga kamatis. Wa ka na ngayog kamatis niya, daghan pa siya kamatis. Or basin wala pa po na bunga. Sulit mo nga. Ilaw pa.